paps, dami ron diri sa may San Pedro Calungsod, doon ni sa SMC side. Ako makauban dito sa picture sa sila mga paps. Ako lang silang gisuroy diri mga paps kay wapa sila kare diri sa San Pedro Calungsod. Ato na may bus. Sakay ate. Sakay may bus. Hi, naabot na si Ate Gina sa SM. Unsa man ay America? Ato sa Spain. Ay patunga kani sa kanan ha. Dito. Huli siya. Ana day mo. Huli siyang ma'am. Oo. Pero all di ang mga Doon lang ta sa SMC side oh. Mula bang ta dito, paano ta SMC side? So human mi sa simbahan, mula bang mi padong mi sa SMC side. Ato mi dito, mang-snack mi dito mga paps. So nana sila diri padong mga paps, akong mga kauban. Mga paps, ari mi diri sa Cebu Ocean Park. Ito, labang rami. Ari mi sa SMC side mga paps. Wala, musod na kita sa SMC side. Labang namin kay mo ato namin sa sud sa SMC side. Ako mga kauban mga paps. Excited kini sila manunod og SMC side kay wa pa ni sila kasod. Oh, nanagid sila sa SMC side, nakasod na gid sila. What do you want? I want original cake. Oh, Or what else? French bacon. Crispy creams. Wala, ayan, ang mga coffee. ako mga kauban mga paps, oh, nag-posing na kay magpa-picture na sila daw dire sa Christmas tree sa SMC side. I don't snow. My snow. Ako sa SRT. Marang nasa Anjo World ba? Dapat picture sila sa Christmas tree gamay. Musa kami sa taas mga paps kay mangita mi snack. Gipanggutom na ko mga kauban mga paps. Tagas kay mga lakang. Kay panggutom. Ako mga kauban.
Masaka nami sa taas mga paps kay magsuroy-suroy gid mirong adlaw dire sa SMC side. Hindi na siya magpaturo kayo sila. Uwan na, uwan na. Hindi sa tagay. Magaling kang kupal ka. Ito yung matray sa... Nagawa ko na ko yun. Kapalo ito aso to sa lawaan. So wala kayo dire. TikTok bisag asa na lang maka-TikTok. Oo. Ma'am na kusog ron nga bago nga kuan ba modernization. North Star. Basta ang no-start dito. Bago na. Oh, hotel na hotel. So wala na sa una lagi. Ha? Wala na sa una. Wala bago na. Wa pa na ma. Wala na human. Oh. Nindot kayo di may doon. Oh, kita gyud dagat ba? Kana mes ma'am dira ka duha. Kasod na dia. Ah, casino man na dia. Makapati ay. Baseball. Ayan. Hi, ate. Hi, tita. John. Are you happy, John? Yes, John. Oh, yes, tita. Why? Baseball. Lingaw ito sa kanina. Kita lamig dagat. Anay dagat diri ay. Smile is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. Manginhas na siya mga paps. Ako mga kauban mga paps. Nagaplano siguro kung saan lapag so diha kaya nagtanaw-tanaw mo sila. Gago! Nice kayo lang Christmas tree diri mga paps. So mamauli na may mga paps kay gabi na alas 5 na ya mo sakay pa mig kaduha. Una nga mo uli na mi sa balay kay lisod kay ang sakay ron mga paps. Commute ra meron jeep.
So nami sa Leonas mga paps kay mo palit mi og kanang cake para dalo na mo ini uli. Kaya padong na mi uli mga paps. Grabe ka kadaghang tao diri sa SMC side mga paps. So mga paps, na nami sa gawa sa SMC side. Nagabinan gid mi mga paps. Ya maglakaw pa may pingon dito sa Mambaling. Ako mga kauban ay gaon na. Hinay na kayo mulakaw, gikapoy na na mga paps. Medyo layo-layo pa mulakawan mga paps. We. Magabi na namin gulian sa balay.